3, 2, 1. Ay. Paita dyan na yung tayo load. Ay. Di ta ka post og mga vlog na to. Kay wa tayo load. Wala gining hotdan ng tag-load ba? Di na ta maka-reels. Wa tayo load. Load di po ko. Mobile Legend, di ta ka Mobile Legend. Ya, i-post na to. Kay way load. Dapat tatay load. Okay. Ha? Lami ang kinabuhi pag walay load. Wa tay lingaw. Kinirang load jud ang makatabang ato para natay ma-post. Paano masabi? Post ko dira ano. Ha? Anak ko diha. Kay karon bagong taka. Post ko nimo. Wa koy load. Oh, walay load bitaw na dira. Ano na? Gay kog load. Pag-una ko na ito, binugyan sila ng